Lingkod. Lingkod. Maybe this time will be love. Will come. Daghan. Kuan ang saging. Kalugar ko nila tadi. Manghilo taog saging. Lali na nila. Asa man na ani do? Asa na ba ta magpatambal ng Lula Lukring? Oy. Problema na nung tani ba? Asa man na ani dong? Asa Uy! ako apo? Boss! Uy! Si Lula Lukring man yun. Nagtambal man siya dito. Unahan kayo na niya karon. Nang sa manabay si Lula Lukring bay murag wa naman na ginaya siya na mao. Oh, di ka man din na bay. Naayo mo itong kitambalan ni Lula Lukring dito. Pero ang problema, ni bali nang maligno siya ha. Problema lagi kayo ko ba? Asan ako ni patambal? Nakanibalan di abay? Oh, murag naman ko nasayran nga karaan nga madambalay diri bay, pero ambot kung mutambal pa baka to siya kay medyo idara naman gud to. Pero testingan lang nato atong atuon dito, basig naa siya dito ron. Para matambalan si Lula Lukring, looy kayo. Matay po ng malignuha, mataka-taka, nagsulod. Ako nang balay yo, mo nang kuan dire, nang balik karang nang balay dire. May lagi na po na sila. Grabe ka, kuan lagi ka nang maligno na ni Tami siya ba? Lukring no. Ano ka ani lagi? Ilang atong kisingan balik bola. Wala dire dito itong kibulay pa yun na eh. Ayo! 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 Na ba kay tao dire nga. Ano mo gusto nang balik kay dara naman to. Lasing. Eh! Ay, Unsay ato? Sa mga wapay uyab. Sa wala mo balo. Sa wala mo share. Bata ba na naman si Lula Lukring? Eh, nakala lagi maligno. Unsay nahitabo? Di ba nila maligno? Mga din Suot mo, suot. Mutambal ka dahil bay? Tambal gid ay. Dayon mo, dayon. Paling ko, paling ko na na dayon. Bawal yan. Lingkod. Yan sa manday ng inyong pasyente. Manambalay lang din si Madam E. Kuan man ni Madam E, nasi gitambalan dito sa bigas nga baryo niya. Gibalhin man hinuon tong maligno sa iyang lawas ko to yung gitambalan. Usapan Makawa. gani. Narabi man ang balet ang baryo. Kaya itong tanaw mo, kung sa maligno ka, ang sa klase nga maligno ang nisod sa iya. So siguro yung maligno. Mapriso ka! Dahil sa Madam E bro, nagduha naman lagi mo tungit. Pagpuyo diha kay tanaw, nagtuto sa lima luluhan ang nisod sa imo. Kaya nga, tambalan ka, maayo. Sama man di ay lino ko. Isog-isog, isog yung maligno yung sulod sa iya, Madam Nikki. Bruh. Ano yung mo? Mao di ay ni, nagidaog siya sa iyang buwan, gitambalan. Kay isog man gid ay ning nisod, mga ito man nga maligno nisod sa iyang lawas. Lagi yun. Ayo ani ato ning pa insensohan. Balik ko nuko dong og buhat sa among insenso. Ako na lang bay, hawira si lulok ko. Ano man ni Madam E? Dagutan tani, dagutan. O dakutan kay arong basuhan nato. Bawal na lang si Lula Lukring. Hindi ano ganyan na nakikita mo ng balay ani. Okay. Naghanda bang nag-uul nga wala mo tambal sa mong baryo? Oo. Nara Madam E. Ayo. Ayo na kay Madam E nga.
maudi ay ni kuan, nisud sa iyang espiritu nga nisud sa iya. Lah, Kusga siguro na nanay. labangi ko ninyo, kay dili gyud ni makaya, ug ako lang isa. Ay, guys, naalit na siya. Naayos lagi, naayos lagi, naglalambal.